people, mga human beings sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, Miss Human Being, subscribe, like, comment below. Nagdira ko, akong truly kay mag-peka to buhok ni ani ako'y customer. Kuya ako siyang putlan, ang buhok. Kay medyo taas ang buhok ni ma'am, ikuha ko na. Naidaan niya nga color, na mura lighter na dyan kayo, kay medyo dugay na niya ang color. Ako siyang haircutan. Ato siyang guntingan, waan na ang gamay. Wala pag ako na ni hinikatan, wakaro nga kaya niya ako mag-hikat ko, itarong ikuman ako. Color ko, mag-ipali, mag-color, bali na po karon. Ganun bali mo na po ang color sa iyang buhok. Ang tana mo diha, ganun magbali mo ng color, magbalayan ko sa buhok. So, unahon ang iban, paulahi ang color, basta magbalayan. Nahanglan siya nga sulit na sa procedure para di madaot yung ang buhok. Yung buhok medyo dry na niya, kaya pagpawag sa tabuon niya pagkabay. Hani, dili na din niya akong trabaho. Dugay din kayo sa natin na makuha yung magpagwapa. Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon. Nagkuha ko og medisina nga straight therapy kay magtimbang. Mura ko og doon sa oras kay dugay na kayo siya mahumani akong trabaho. Kani siya straight therapy nga rebanding. Ako siyang straight therapy rebanding nga ang number na ko kay 0. I-mix og tarong para jud nindot ang resulta sa ato ang trabaho. Tanan og tawil kay magbutang ko og medisina sa iyahang buhok. Ay ang trabaho. Mga kaulakaw, mga chukot pinuod, mga fundamento, mga objective. Asal mga hairclip, wala naman yung para sa graduation, siguro ko kung hairclip sa buhok at pagkahuman, pag-tuning ko sa iyang buhok, human ang mag-apply kung medicine. Ang mga tao, kung sana, kinahanglan magbitulong magparibanta, kinahanglan yun siguro, dipindi yun dato, ganahan ka magpariban kay o dili, bang kung ka magpariban, ang buhok, igang, maayo magutong mariban ang buhok kay mawala ng mga tikwas-tikwas, dili naman siya murag igang, mawala po ng buhaghag sa imong buhok. Ikaw ka ganahan na manindot ang imong buhok. Mix kong tiwas sa ako ang medisina kay dapat yun, ayohon yun siya mix ang kuan kaning rebanding or color na akong gamiton para mawala din, para magkuan dito mo melt yun siya maayo para mawala ng tibol-tibol kay kaning mga medisina nagtibol mo siya. Yang kanya kung bilang ini bukanganan, saya makalimot tadi ko. Yang ini bukanganan yang ketiga. Kumbuk ni ma'am kay murag virgin kay sangat tanan. Kani buhok manong ribanon para mawala ni bitam. Samot ning buhok nga wala mariban kay murag alingasa ang ilalom kay go wave niya. Ang akong gibutang aling nga medisina ang straight therapy milk rebanding. Humok yung kaayo ning milk rebanding lahi rin ito usan ako ang rebanding nga glass. Boleh ko kung bakit ang YouTube yung account ko. Ayun, hati kami tuloy ang pakimam. Ako siyang i-springhan. Hindi pwede natin i-springhan ang buko. Kaya madaot, sad. Kailangan yun i-springhan. Dili lang yung magliban. Ikaw na usap. Ang buko, kura ka o gigukod. Kailangan pas-pas yung kamang trabaho. Aptik yung kaikapang di pagkahanin. Hindi siya pwede o tanga. So, layo na ko yung buhok na state na bakit bro, na state na siya. Yan akong pamuyo o, nagkalat yung ako ang pamuyo kay dili pwede o dili magkalat yung akong mga trabaho. Nakalit akong gibutang na number sa iyang buhok, 0 ni. Dali ra kayo ni mo straight. Kailangan ni kami mo ito, mag-straight na sila. Kaya magbandaw ko kung taon-taon. Saan ko ano yung tawag kay kung wala kang bandaw, balik ka din mga pili na ito kung puso kay madaot ang buhok. Hindi ako anaon dito o ang kanyang buhok dili advisable na anaon ang buhok basta ribande dili sa anaon bahin mo imong yung anaon murang pinapyuron ang makuha ng tubig o imo bang ipuson aning tawil kay aron malimpyo imong buhok ang wala ng mga tubig ng gatulo
Na-mix og Blend Me para pang highlights. Nabutang na to og developer nga 6%. Nga kaning developer dapat kabalo ka mo control ana kabalo kag unsaon na siya pag mix. Ang kuan kay nanay siya 12, 9, 6 og 3%. Nga kani mo na siya kuan unang giukay nindot kay siya no. Blue ang color ang to ang Blend Me. Pagkahuman ani ato siya apply sa buhok. Human sa rebanding, nag-highlights ko sa iyang buhok. Pag-color pa ko ani pagkahuman kay magpabalay. Taon-taon pa jud sa bahua. Ngani siya mag-highlight sa iyang color na blana. Ang hayag nang iyang itong kayang buhok dahil kay sa mga tanan color na gid kaayo. Maklaro man nimo ni color nauni say highlights na pagkahuman. Di-highlights daan. Nganong di-highlights siya para gid mo gawas ang asri nga color kay suon gud nimo og kuluran din pagkahuman imo siyang highlights dili na siya balayage highlights na pud na ya diri pa niya siya gikan bisag rebanded pwede ra gihapon kuluran pwede ra gihapon i-highlights pwede ra i-balayage vice versa ra gud siya yung color na yung akong gihap-ins ganina ya dapat paspasan na itong apply para ma-even yun ang color eh dali ra jud kaayo mo color ning punuan pila ra ni kang minuto mo color na mo nang dili jud ang dungan og color kay labi na jud ang developer ani higher dili siya pwede dapat jud imo jud control ikabalo jud kamo analyze anang mga trabaho resulta sa color unsay gusto sa customer di ba na color na siya dali ra kaayo no kabalo ka unsa ang pagmix ng mga medisina kay dili pud nimo kabalo ka mo mix og medisina ang kanang imong trabaho naglapak-lapak na wala resulta sa diriban gi-highlights gi-coloran pagkahuman gibalayas sa ang resulta gwapa na jud kay ang buhok and like and share and comment below and thank you for watching and bye bye.